Video-video dia. Oh, ani nga joke. Katong kaya sa kanang plano na. Plano karga o kanang block. Ah. Joke na siya. Bantay di ko makatawa. One. Aeroplano. Guys, na-joke si editor guys. Ano ba? Aeroplano karga hello block. Dayon. Nay nahulog sa hello block. Ah. Dayon. Nay sa katawo nga baklay anang tulay. Ah. So baklay ang tulay. Dito ako sulti ko. Nga naman na yun. Hindi naman ang joke good. Ano naman na yun? Kung saan pagsulod sa giraffe. Kaya ako na ito. Kabalo na ako. Wala ko kabalo, wala ko kabalo. Wala ko kabalo lagi. Kaya, Logic mo na agad. kanina napilain. Yaw. Kaya sa katigulang. Yawa, wag itiwas. Kinilong baka. Isulod niya sa basket. Oh, bisa ko ba? Basket, kinilo, manggod. Gichap-chap na. Chop-chop na, kinilo na gani. Ah, sige. Di nga no, may unod ang basket. Buslot sigong basket. Balik ka. May isa katawo. Ah. Nantog merkado. Palit og kinilong baka. Kinilo kato ng chop-chop na. Ibutang niya sa basket. Nga no, may unod ang basket. Dili man unod ang yang ipalit. Baboy. Bukog man. Ano ka? Di man kinilo nga baka di man Kinilo yung ipalit. Oh, dili man unod ang ipalit niya. Kinilo ra pero bukog. May unod. Makabait dali ka na sa merkado. Kapalit. May pariyataw dito. Bisag kita gahiwa ng kuhan. Gahiwa ng manok. Ang kaning. Gahiwag baboy. Gahiwag baboy. Na may manok. Kasi yung disasin ko yung maswag. Gago galibog ay ko. Bis asset. Asset sa appearance? Oh. Kanang proud ako kanang kuhan at nakakakit sa uban dyan. Ah, attractive sa uban. Kani ako ang kilay pagka daw kilay. Ano tayo, sumpay to. Ano ka? Para ko sa Kung ganahan kay mga bayi daw ng pagkakilay, tingala ko, inang mo taga. Ay. Katong ang baga daw gahan sa kilay baga. Patay. Sampungan tanan kilay na pakita. Mag-meet up kilay na pakita. Kung may istorya ka, malikliyo ka magkilay. Ah, magtanda ka, oo. Ah. Pabalon-balon pag kilay. So guys, muni ang gisakyan ni Rex, oh. Na? Partida, wala pa si Rex, ana.